Kabalubak ka, kung ikaw mamatay, kung asa pa mo yung imong kalag. Kung wala pa, paminaw ni ini. Ingon sa Biblia, sa Roma 3:10, ingon sa naisulat, walay matarong, wala bisan usa. O sa Roma 3:23, kaya ang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios. Ikaw ako, nakalapas sa kasuguan sa Ginoo. O kini klase nga paglapas na ay parusa. Ingon sa Roma 6:23, kaya ang bayad sa sala mao ang kamatayon. O kini klase nga kamatayon, dili kamatayong pisikal, kay ingon sa pagpadayag 20:14, o ang kamatayon ng impyerno, gitambong ngadto sa linaw o kalayo, kini mao ang ikaduha nga kamatayon. Naay gianda magido nga ikaduha nga kamatayon, kini nga kamatayon sa kalag sa tao, ang gitambong ngadto sa linaw ang impyerno, nga magantos sa walay katapusan. O ang klase nga mga sala nga nabuhat sa tao, ngayan siya maimpyerno, mao ni sa pagpadayag 21 versikulo 8, nga pa ng mga mahadlokon ug ang mga dili matinuon ug ang mga dulumtanan ug mga mamumuno ug mga bigaon ug mga diwatahan ug mga magsisimba og Dios ug tanan nga mga bakakon makaangkon sa ilang bahin diha sa linaw nga nagdilaab sa kalayo ug kasupre nga mao ang ikaduha nga kamatayon. Bisan asa ani nga kasala nga imong nabuhat, takos ka og ang ngayan nga maimpyerno. O kasagaran nga gibuhat nga sala sa tao, mao ang pagpamakak. Buot pasabot, kung ikaw wala nasayod, kung sa unsang pamaagi ang imong kalag pwede maluwas, sigurado nga ikaw paingon sa impyerno. O ikaw ako dili gusto maimpyerno, kay dili ta gusto magantos. Apan ang Dios mismo, may gugmaon pud nga Dios, kandi pud siya gusto maimpyerno ka. Sumala sa Roma 5:8, apan ang Dios nagapakita siyang gugmangani kanato, nga samtang kita makasala pa, si Kristo namatay alang kanato. Ang hinungdan ug rason ngano ang si Kristo gilansang sa cross, kay gibayaran niya ang atong mga sala, kay nahigugma siya nga di siya gusto maimpyerno ta. Namatay siya, gilubong, o pagkahuman sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabi, nabanhaw siya pag-usab tungod ug alang sa atong mga sala. Apan bago pa siya nabanhaw, sulod sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabi, ang Biblia nagingon sa Buhat 2:31, siya nakita ni misulti kaniadto mahitungod sa pagkabanhaw ni Kristo nga ang iyang kalag wala gibiyaan sa impyerno. Buot pasabot, ang Ginoo gibayaran niya ang atong sala dili lamang sa iyang kamatayong pisikal sa krus, apan ang kamatayon sa iyang kalag pod ngadto sa impyerno. Nganong kinahanglan pa siya magbayad ngadto sa impyerno? Kaingon sa Biblia, ang bayad sa sala sa tao mao ang kamatayon siyang kalag ngadto sa impyerno. Mao nang gibayaran sa Ginoo dili lamang sa krus, pati sa impyerno. Ug ang kanindot, wala siya nagpabilin sa impyerno. Pagkahuman sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabi, nabanhaw siya pag-usab. Apan ang pangutana karon, luwas na ba tanang tao sa dihang gibayaran sa Ginoo sala sa tibuok kalibutan? Sa dihang namatay siya ug nabanhaw para sa sala sa tanang mga tao? Dili pa. Gibuhat sa Ginoo ang angay mabuhat para kita maluwas. Apan ang pangutana, unsa pay buhaton sa tao aron madawatan kadto nga kaluwasan? Sa Buhat 2:30 ug 31 nay usa ka sundalo. Or rather, sa Buhat 16:30 ug 31. Nay usa ka sundalo nangutana kay Apostol Pablo ug kay Silas may tungod sa kaluwasan. Siya mingon sa Buhat 16:30, mga sir, unsa ang kinahanglan nga akong buhaton aron maluwas? Og sa 31 ang tubag, og sila mingon, tuon ni Ginoong Hesukristo ikaw maluwas ug imong panimalay. Ang tubag ni Apostol Pablo og ni Silas sa maong pangutana sa unsang iyang dapat buhaton aron maluwas, mao ni nga motuo ka ug muila ka ug musalig ka nga si Kristo ray makaluwas kanimo ug ilhon nimo siya nga walay laay makaluwas kanimo ug siya lamang itugyan nimo ngadto kaniya ang kaluwasan sa imong kalag. Ang kini klase nga tubag dili lamang tumutumo ni Apostol Pablo o ni Silas, kaya ang Ginoong Hesukristo mismo nga atong manluluwas sa dihang buhi pa siya diri sa kalibutan nagsulti sa Juan 3:16, kaya ang Dios na higugma pag-ayo sa kalibutan nga siya mihatag siyang bugtong gipakatawong anak aron si bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya dili gayud malaglag apan aduna nay kinabuhing walay katapusan. Giklaro sa Ginoong Hesukristo
Diya sa maong bersikulo nga ang Ginoo tungod siyang gugma gihatag niya ang iyang bugtong gipakatawo nga anak nga mao si Jesus nga namatay tungod og alang sa atong mga sala. Pero dili pod pasabot tanang tao luwas na. Apan ang sumpay niya ni mao nga si bisan kinsa nga nagatuo kaniya dili nagayud malaglag og kabaluta ang tao asa dapit malaglag dito sa impyerno. Bawat pasabot, kung ikaw nagatuo nga si Kristo, ang imong manluluwas, mauray makaluwas kanimo, dili na ka maimpyerno pa, ug ang sumpay, makabaton na kinabuhing walay katapusan. Apan kita nga mga tao, musulti kita, nga ang kaluwasan sa kalag sa tao, dili lamang sa pagtuo sa Ginoong Jesucristo, apal apil usab ang atong mga binuhatan. Pero ginigiklaro sa Ginoo sa Episo 2:8-9, kay tungod sa grasya kamo nga luwas pinaagi sa pagtuo ug kana dili sa inyong kaugalingon kini ang gasa sa Dios dili sa mga buhat basin adunay tawo nga magpasigarbo. Giklaro sa Ginoo nga way labot ang atong mga binuhatan, way labot ang atong kaugalingon sa atong kaluwasan kay kini tungod lamang sa grasya sa gibuhat sa Ginoo tungod og alang kanato. Pero ingon siya, pinaagi sa imong pagtuo. Ang kaluwasan tungod lamang sa grasya pinaagi sa pagtuo. O walay apil lang atong mga binuhatan. Kaya kung apil lang atong mga binuhatan sa atong kaluwasan, sigurado kita mahukman sa impyerno. Kaya kasagaran sa atong mga ginabuhat, ginaihap lang nato ang atong mga kamaayo, ginaihap lang nato ang pagtabang nato sa ubang tao, ginaihap lang nato ang atong mga binuutang, mga binuhatan. Apan, kung ato pong balansihon, o ang Diyos nakabalo, kung unsa pay lain o kang ilaaran nga atong ginabuhat, kung isa-isahon po sa Ginoo ang atong mga sala, kabulo siya kano sa kanang makak, kabulo siya kano sa kanang libak, kabulo siya kano sa kanang nuhunaw, dili maayo sa inuisig ka tao. Mao nang ngun sa Ginoo, dili ka makapanghambog sa imong mga binuhatan para sa imong kaluwasan. Kay ikaw, luyo sa imong maayong mga binuhatan, ang daghang mga sala nga imo pong gibuhat nga dili nimo angay kapasigarbo sa Ginoo. Una, ang kaluwasan pinaagi lamang sa pagtuo ni Ginoong Hesukristo kay siya na nagbayad ni ining tanan. Gipakamatyan niya ug naimpyerno yang kalagtungod sa atong mga sala. Aron wala kita ipasigarbo sa atong kaugalingon na kita miluwas apan siya ug siya lamang. Kay siya lamang ang dalan ng kamatuoran ng kinabuhi ug walay bisan kinsa makaadto sa amahan gawas kaniya lamang. O kini nga klase nga ilustrasyon sa kaluwasan gipakita pod sa Biblia. Sadyang si Kristo na gilansang sa krus, na siya kauban nga mga makasasala, na siya kauban na kawatan, na siya kauban na kriminal, duha ka buhok sa matag kilid niya. O usa sa mga kriminal, o usa sa mga makasasala ang kauban niya, naluwas. Dili tungod kay buutan siya, dili tungod kay matinabangon siya, dili tungod sa iyang tungod naluwas siya sa iyang pagtuo. Sadyang mihangyo sa Ginoo sa Lucas 23:42. Ug siya mingon ngadto ni Jesus, Ginoo, hinumdumi ako sa diha nga ikaw nag-abot na sa imong gingharian. Ug sa 43 ingon ang Ginoo, ug siya mingon, karong adlaw ug sa usabon sa 43 si Jesus mingon ngadto kaniya, sapagkat tinuod ako magingon nganha kanimo, karong adlaw ikaw magauban kanako sa paraiso. Katungo sa kadautan ng klase nga tao, mihangyo sa Ginoo tungod sa iyang pagtuo, tungod kay milasa sa Dios nga maoray makaluwas kaniya. Mihangyo siya ug wala pakyasa sa Ginoo, ingon ang Ginoo, karong adlaw ikaw magauban kanako sa paraiso. Giluwas siya. Wala na to nakita nga nibuhat pa siya maayo. Wala to nakita nga mitabang pa siya sa ubang tao. Wala to nakita nga misimba pa siya kay katong adlaw mao toy last niya nga adlaw nga mabuhi siya. Buot pasabot, wala siya angay o mabuhat pa nga maayo para madungag siyang kaluwasan o wala siya makapasigarbo nga buutang binuhatan para sa Ginoo para siya maluwas. Kay unang-una, kawatan siya o gilansang siya, buot pasabot gibitay siya tungod kay di lang siya ordinaryo nga makasala kundi bugat nga kasala ang iyang nabuhat. Kaya ang Diyos dili bakakon nga Diyos sadyang gisaad niya ni sa Roma sa Juan 3:16 nga si bisan kinsa nga katuo kaniya dili nagayud malaglang apan adunay kinabuhing walay katapusan ug gituman niya kini sa kawatan sa krus nga mituo kaniya misalig kaniya miila kaniya nga maoy manluluwas niya
wala na impyerno pa. Bisan tuod dili siya buutan, bisan tuod wala siya mitabang sa ubang tao, bisan tuod wala siya misimba, apan giluwas sa Ginoo, kay Ginoo dili bakakon nga Dios. Kay siya mingon si bisan kinsa nga nagatuo kaniya, dili malaglag apan aduna nay kinabuhing walay katapusan. Sa diha dayon katong adlaw, gitagaan sa Ginoo ug kinabuhing walay katapusan ang iyang kalag tungod sa iyang pagtuo. Ug ikaw karon, kung muila ka tubangan sa Ginoo nga ikaw makasala, sumala sa Biblia nga kitang tanan nakasala. Ingon sa Ginoo tungod sa atong mga sala, maimpyerno kita. Apan kung ikaw motuo pod ug muila nga si Kristo tungod siyang paghimigugmaon nga Dios, gibayran niya ang atong mga sala, giangkon niya atong mga sala, gipakamatyan niya atong mga sala, gilansang sa krus namatay, gilubong pagkahuman sa tulo ka adlaw, tulo ka gabi, nabanaw pag-usab. O kung ikaw motuo nga og siya lamang ang makaluwas kanimo, og dili ang imong kaugalingon nga magpaubos ka nga muila. Ginoo, ikaw ra akong manluluwas. Wala ko'y mabuhat sa akong kaugalingon kaya ako nakasalangan na kanimo. Og kini nga butang imo ang tuhan. Ngon sa Ginoo, karong adlaw, ikaw aduna nay kinabuhing walay katapusan. Og dili na malaglag pa, og dili na maimpyerno pa ang imong kalag. Ang imong kalag mao'y giluwas sa Ginoo, gitagaag kinabuhing walay katapusan. Apan kung maabot ang mga panahon nga ikaw makabuhat og dakong sala, pero karong adlaw bago ka nagbuhat og sala, mituo nakadaan sa Ginoo, ingon sa Ginoo karong adlaw na nakikinabuhing walay katapusan, di na ka maimpyerno pa. Apan maabot ang mga napulo ka tuig kang karon, ug ikaw makapatay, mangutana ka o maglibog, maimpyerno na ba ko? Apan giklaro sa Biblia na nakikinabuhing walay katapusan, bago pa man ka nakapatay, sa adlaw nga mituo ka, dili na ka maimpyerno pa. Ang imong kalag ipreserbar na sa Ginoo, ang giluwas na niya. Apan ang imong kalag lang, kung sanglit ikaw makapatay man, na kay parusa nga paabuton gikan sa Ginoo. Ang imong lawas nga mo'y nipatay, ang imong lawas nga mo'y nakasala nga wala giluwas sa Ginoo, ug ang imong kalag ray giluwas sa Ginoo, ang kanang maong lawasa mapriso, kanang maong lawasa makaangkon og mga silot, kanang maong lawasa mag-antos tungod sa imong pagpakasala. Ug dili mo tugot ang Ginoo nga dili nimo bayran mong pagpakasala. Apan kung ikaw mamatay na, sigurado ang imong kalag paingon sa langit. Ug kung maabot mo na ang panahon, karong adlaw mituo ka ug maabot ang mga panahon karon, gikan karon, nakabuhat og lain-lain nga mga sala, nakainom, naghimo kang palahubog, nahimo ang adik, tinuod luwas ang imong kalag, kaingon ng Ginoo, sa walay katapusan, naa na kay kinabuhi nga walay katapusan. Ang paingon ka na sa langit sa walay katapusan, di na gyud maimpyerno pa. Ug kana makabuhat makag mga sala nga sama sa pagpalahubog ug sama sa pagkaadik-adik, sigurado mag-antos ka. Sigurado maulawan ka. Sigurado magbuhat ang mga butang na maka-insulto kanimo. Tungod kay dili gusto ang Dios nga di ka magbayad sa imong pagpakasala. Dili buot ang Dios nga ikaw maghubog-hubog. Apan kung mabuhat nimo na, tinuod luwas ang imong kalag sa walay katapusan, apan bayaran sa imong lawas imong sala nga imong nabuhat. Kung galing maabot ang mga panahon nga dili nimo kaya mga problema sa imong kinabuhi, kung ikaw maghikog, apan bago sa adlaw nga ikaw naghikog, kung ikaw mituo na sa Ginoong Hesukristo, ngun sa Ginoong Hesukristo na nakikinabuhing walay katapusan. Kung magpakamatay man ka kay wala mo kaya mga problema sa imong kinabuhi tungod sa mga rason nga imong nabuhat, tinuod luwas ang imong kalag kay nanay kinabuhing walay katapusan. Kung magpakamatay ka, ang imong kalag o ang imong lawas maora imong mapatay, apan imong kalag nanay kinabuhing walay katapusan ug dili na maimpyerno pa sukad sa adlaw nga nituo ka. Kay sama sa Biblia na duha ka mga naghikog nga mga Kristohanon sama ni Haring Saul og ni Samson nga nagpakamatay sila sa ilang kaugalingon apan ang ilang kalag luwas. Pero bago sila namatay, gibayran sa ilang lawas ang sala nga gibuhat sa ilang lawas. Mao na yung gusto na ko ipahibalo kanimo nga ikaw makasala at tubangan sa Ginoo ug naay silot nga giandam ang Ginoo para sa imong pagkamakasala. Ngon sa Ginoo ang bayad sa imong sala kamatayon ug kini klase ka kamatayon sa imong kalag sa impyerno.
Apan kung ikaw mo to, ang Ginoong Diyos mahigugmaon nga siya namatay gilubong na banhaw para sa imong mga sala. O kung ikaw mo to, nga si Kristo, o si Kristo lamang may makaluwas kanimo, ingon sa Ginoo, kitagaan kanyang kinabuhing walay katapusan. Ug walay si bisan kinsa nga makakuha ni ining kinabuhing walay katapusan, bisan ikaw, bisag unsa imong buhaton ng kalibutanan ni. Magbuhat man ka og sala, o magbuhat kag maayo. Kanang maayo nga imong gibuhat, dili ka na makadungog sa imong kaluwasan. Apan sa adlaw nga mituo ka, luwas na ka sa walay katapusan. Kay ingon ang Ginoo, si bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya, dili nagayud malaglag pa. Apan aduna nay kinabuhing walay katapusan. Og kini nga klase nga saad niya, gituman niya sa kawatan sa cross, nga mihangyo kaniya nga naay pagtuo. Og giluwas niya kini tuod dili man kini buotan, wala may gibuhat nga maayong binuhatan. Tungod kay misaad siya nga bisan kinsa nagatuo kaniya maluwas, og giluwas to niya nga tawo. Kung ikaw po karong adlaw mutuo ug mosalig kay Ginoong Jesucristo nga mao imong manluluwas, sigurado nga ikaw luwason pod kay ang Dios dili bakakon nga Dios. Kinahanglan nimo magdesisyon karon. Ug buot nimo mosalig ug mutuo sa Ginoong Jesucristo. Hangyo ikaw sa Ginoong Jesucristo nga ikaw iyang luwason sama sa kawatan sa cross. Bago pa man siya makabsan siyang kinabuhi. Naningkamot siya nga mohangyo sa Ginoo nga siya makauban siyang paraiso sa iyang gingharian. Kung ikaw karon buot pud mohangyo sa Ginoong Jesucristo nga ikaw nagatuo, sunda kini nga klase nga pagampo. Og ampuha kini dili lamang sa imong baba apan sa imong kasing-kasing kay ang Ginoo nagatanaw sa kasing-kasing. Sunda ako. Ginoong Hesus, usa ako makasala ug paingon sa impyerno tungod sa akong mga sala. Apan salamat sa imong gugma, ikaw namatay, gilubong, ug nabanhaw gusab para sa akong mga sala. Pasaylo ako, o naghangyo ako kanimo, nga imo kong luwason, gikan sa impyerno, ug dadon sa imong gingharian sa langit. Kining tanan, akong gisalig diha kanimo, kaya ako nagatuo, ikaw lang ang akong manluluwas. Sa pangalan ni Jesus, Amen.